and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ngano, ikaw pa. Ayaw ma, manglakaw ba yan mo? Hilom na inday ha. Nakalitan na to si mama. Bag-o pa gani kang misaan nako. Nga magbinuotan na ka? Maong gitumanan ta kasi mong gipangayo nga bye-bye. Unya, nalimot na dayon ka? Ingon ka ni anak ka bastos imong maguwang? Nga mao'y naghago para nimo? Sorry na, good. Nga naari man ka na akong mangayog sorry. Ay, nagpabadlong ako. Sorry na, kuya. Oo, aman to na ko tuyo. Sige. Hilom na. Tana, Jared. Dili mahimo nga dili ka mo uban. Kay gi-request ni Sir Boyax nga kinahanglan yun nga naa ka. Ay, pagkabulahang mga bata, uy. Unsa, Jema? Ang iyong mga anak ba, pinangga kay ni Sir, no? Asa mga niya dad ang mga bata? Wa ko'y itiya, uy. Basta kay, igo rin akong gituman ng yang gihangyo nga ipadatong duha dinhi sa salon kay way klase. Ay, ang mabuhong ito mga bata, kung makamaulang muliskarte, girl. Ha? Ina sila nga pa'y muslan yung nagkaayo ang ipakita ni Sir Boyax nila. Unsa? Pahimuslan? Hmm. Ako gyang tudloan og dili maayong akong mga anak. Panghukhok ang imong giingon. Unya ako nang itudlo nila. Dili. Nung ka, Jema. Dukdukon pa hinon ako ng ilang mga Kung sa ilang pagkuyog uban ni Sir karon mo diman sila. Ay, kato si Jared, klaro kayo. Nandito mong buhat, anak. Kayo man to ng batasan ng bata. Pero si Amaya, di ba ikaw rin nag-ingon nga, demanding ka itong anak mong babae. Maulaki, uy. Pero, kung mahatol sila ni Amaya, hasa na Sir Boyax, uy, kung iyang tumanan. Hindi lang unta magpapatlong si Amaya, uy. Kaya kung simbak ko magpakauho siya sa akong amo, mo resign na lang gid ko diretso. Uy, hala, naabli ang portahan nga, Bildo. Uy, Here we are. ay, hala. Come on, kid. Hala, uy, nagbaguod. Gipakyaw niya ang tanang baligya sa mall, ha? Amaya? Amaya? Ay baw ko kung sa'y naasi mong una-una, Talia. Pero ingnon ka, nga hurot ang tanan na kong bilib anang imong mga anak. Kay wa ginay tingog-tingog. Gawas lang kung may ipangutan ako. Igo lagi na sila nga nagsunod-sunod ako. Nakasiguro ka, sir? Ano man, dili ka matuo sa kong gisulti. Wa man mamakag si sir ma. Dili na lang unta na ako ipadiskarga nila nga akong gipamalit anak nila kay plano man unta na ako. Nya, ihatod na lang gid mo dito sa inyo. Pero may meeting man gukuon niya. Unya mga alas 6. Mao nga pagtaksi na lang unya mo. Ha? Diyan pliti. Ayaw, uy. Kuha Ayaw lagi, anak, sir. Abuso naman na. ikaw ba? Muragi kag other. Kuha, uy, Dalia. Grasya na uy, dawata, uy. Dili lagi ko. May kapliti pa man ko. Pero salamat kayo, sir. Salamat. Ma, nag-uuli ka? Kinuod man nga wa gid mi gipangayo ni sir ma. Nga, jog ko mangayo kay gingnan man ko ni kuya nga iya kong isumbong ni mo. Salamat ninyo kung mauna. Daghana ang inyong gipamalit, uy. Oma, mga sinina kanindot. Napoy sapatos kay para kuno among isulob ni kuya. Kun mo eskwela nami. Nagpalit sa siya ato nung isulob sa iyang birthday ma. Kamong daw si Lola, iyas ang gipalitan.
Unsa? Mm. Dili na ni maayo da. Para. Para dong. Ma? Ablir man ang pultahan, ma. Ligid manira si Lola, basta siya ang usa. Mao din yung wa siya makatubag pagtawag ni mama kay nakatugday siya sa sopa. Ma? Kapuyag tuyok small. Oy! Ma. Ay. Sound sleep si Lola da. Ma. Niya na. Oh. Ma? Ma? Ma, ngano ka? Ngano ka, ma? Bugnaw man kay ni siya. Ma? Ma! Ma! Tabang! Lord. Lord, maluoy ka. Oy, Dalia, kalma lang, oy. Nanay Nars, ay. Asa ka sa pasyente? Nangita ang doktor. Sige na, ato, dali. Kapasig na itambal nga gikinahanglan. Lord, luwas sa intaw ng akong inahan. Sorry. Gibuhat na mo ang tanan. Ayaw kong inangawat na si Mama Dok. Kay diligit ko makadawat, ana. Buhi si Mama, di ba? Buhi siya. Patay na siya. Dili! Lola. Lola. Jared, husto na. Husto na. Ako gining sa, sir. Kunuha pa na ko biya is Lola. Buhi maunta siya. Ah? Jared, Ako manuntang gingnan si Mama ganihan. Nga dili ko uban nila ni Amaya kay maluwi ko ni Lola nga siya ang usa. Jared, ayaw basula ang imong kaugaling. Kay wa kay sa... Wa nagkasabot ka ba? Mga husto na. Hilom na. Dalia, husto na, ayaw palabi. Huna-huna ang naapang duha ni mo kaanak, si Amaya, nagkinahanglan pa di mo. Ingon man si Jared. Dili pa panahon aron mauha si Mama na mo maninay. Nakinahanglan pa ko sa akong inahan. Siya lang ang makahatag na kong ikong kusog aron makaatubang ko sa tanang pagsuway nga miupot sa akong kinabuhi. Si Mama nga nagmahal na ako. Hangtod na sa ako mga kasaypanan nga nahimo din sa kalibutan. Oo, Dalia, kay mao man gyud nay papel sa usa ka inahan, day. Ang kanunay pagsabot bisan pasta sayop nga mahimo sa iyang mga anak. Mag-unsa naman lang ko karon maninay nga wa na siya. Oy, ay kalimot, Dalia. Ni apa ko ug ang uban na to mga silingan nga nagmahal sad nimo. Ha, tungod kay buutan manggug ka. Dili ka na mo pasagdan. Nanay, Dalia, husto na. Dawata ang tanan sa way kaping kabubuton. Kay tingali, doon ay bugat nga rason ang Ginoo. Kung nanong iyang gikuha og dali ang imong inahan. Ayaw palabi, kay mag-unsa na malang unya ang imong mga anak. Kung simba ko masakit ka, gusto na. Okay? Kuhaon na mo ang ako mga duwa, anak. Maya. Nga na di ay. Hindi na ka makigduwa na ako. Makigduwa man. Pero ikaw na say ato sa amo. Ato na lang ta dito magduwa kay mahadlok naman ko din sa inyo. Nga naman? Kay kagon ko sa imong lola. Nahadlok man ko. Sigar ba kay na siyang mata? Unsa? Ako
Ako nagkuhaw ng akong mga duwaan, be. At tualan niya ko sa amo, ha? Dili. Dili sa ko ni mo paduwaon ni Aiza. Paduwaon ka. Pero dili ko gusto nga mo ato ka sa ila. Balag dili siya manhi dinhi. Anak mo pagduwa sa gawas. Dili layo dinhi sa ato ba? Pero ayaw lang gid pag-adto sa ila. Amaya, dili gid maayo ng bata nga kusog kaayong manumbay ha. Nagkasabot ka? Anira gyud ay ko dinhi? Naibaw baya ko ha? Nga magduwa gihapon mo dito sa eskwelahan? Lahi manggod. Amaya, mahimo ba? Dili ka na lang mga tarungan? Tumana na lang ko nung akong gihangyo ni mo nakbi. Para raman sad na sa imong kaayuhan. Wa gyud pus ng mga lagan nga bata. Hay mas kuya nimo. Ambot. Diya ka lang. Ayaw paglakaw kay masuko gid ko. Puyo diha. Jared? Nak? Pwede ba tang magsulti? Lula! Kuha na lang ko! Jared! Muban ko ni Mula! Kinuo ko! Kainit ni mo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!